Ay, nasa kong bata ka. Sige, Gutom na ko. Gutom na ko. So, isa ko siya mong kwan, Til. Naman, palitan na ko ni mong sapatos. Hindi ko sapatos, palitan tayo ni Jan. Bidyas. Sorte kung tanong ko sa'yo. Kung Til, palitan yung sapatos, magkita yung sudan gali. Uy pa, kung saan din ang pagbugag kahoy pa ka na maputol dayon, di ko kamauhan oy. Usa man taong ko gari Richard eh. Di man taong kakahibaw mo bugha nga. Ako magani. Kung ako'y mutigbas, putol na yun. Kausa mo tigbas, da. Putol na yung relasyon, no? Ikaw bataa ka, magapil-apil kag istorya nga. Si Papa may akong ipangutana. Bataa dyan, uy. Masukor ba po? Ang tinood ng sad. Niguang ang kalbutan, uso kayo nakamuan eh. Sintakan ka eh, di ka kamang buga. Hindi na rin pagkuhan ano? Ang bataa. Palit pa nga magtugkuhan. Patagbuhan ka ko ito yung sudan. Kung gani kung mo practice yung bugha nga. Tantan lingkod-lingkod na samot atong magbatas ko tindahan perting layuan. Bahala po ng buwara nagpanos ang dedi kung mo palit og balag may sudan oy. Wala ko day. Oh, ginagawa pa. Natapula niya ka, no? Sige! Banta bitag mukha kang ka? Muda na ba kong motoron? Bantay mo sakay lang ka lagi? Gadungag na ko ka, gadungag na ko, gadungag na ko. May pamanghon ni mo, dongan pa eh. Kaso sige na kang lingkod niya. Bata ka, uso kay pulos eh. Daw ng motor, buwan magani mo ipapalit na ko nya. Mudaw na noon kag motor. Tahasa po kag pangandoy pa oy. Sige yan! Bantay mo gamit ka, bantay mo sakay ka, bata ka. Utang kita kas ligid. Gina pa, ginungag na ko. Sugo. Hey, alangan magmusakay kong awaman. Unya na jud ko musakay na. Sang daw no eh. So inyo ragsakay na. Pasakyon na ba ka? Lasan. Mumangkod rin makasakay di. Pira kayo. Di ka masugong bata ka. Sakay. Katuo di pag makadawon kang awaman pag kwarta. Oh, wala. Wasa rin. So, motor, bantay rin ka. Bantay mo sakay na bata ka. Daan ko motor. Ako boy patiwaso na ng bangko pa ko ni Ingon di ko ka mabuga. Bibyo, may pabuga ay. Ano mga nang kausan tigbar mga maputol. Sige. May lagkahoy maputol di ang kamo. Hoy bibi, pabuga na. Banya, kay may buhat yan. Yung mangod may pabughaon. Tuka. Mangod may pabughaon. No? Nya ko siya kagdahinduyan diya. Mawag pa, majuriluan ang gari Richard po eh. Buwag na ko. Duga ka man yung ulo ko. Santaw na eh. Ipagkarino lang. Kon? Okay. Kaya na. Tubo-tubo ilong. One eternity later. Oh, pasabi. Bibi. Uy, oh. Ba. Uy. Saya ba? Labi kinsa man abi. Si Papa mo niya gadag motor. Aba. Ari, tundong. Dali. Papa. Batay si Papa labi. Uy, Ginoo ko. Pagkalami sa motor kasinaw. Oh. Murag agtang na ho. Pa! Nalagi kay motor pa. Lagi. Kung ito ako na mumukuha ko. Sus, kasino sa motor. Pa, cash na siya ba? Noon sa cash good. Noon sa cash ba? Kasabutan. Sus, kabagitas motor hindi juga kawa manergyod. A few moments later. Sus, lamia jud ana pa unya. Original pa jud pa kay puwa ba. Sabi ako ba kay? Oh, Sabi ako na. naman. Sabi ako na. Si Papa, ano mo diya? Papaon to ang tiga naman. Iswa. So, umuam ka? Sige na. Sige na. Practice ba? Sa practice. Di magay ka masugo ganihan nya karon. Practice. Subos, grabe. Imusugo Udang bangag ko sayo. Lagin tuig. Kausar ako ni Balibad. Usoy ko usa. Bisan pagkaduha ka tulod, di jud ko bahala ka diha. Bisan pagbuhila kag lansan, di ka pahuwa mo. Hindi juga pa. Yusan, lagi na nang motora ron. Man eh. Say pahiyasan. At ang ilong na pas di pahiyasan mo. Uy, be! Ayaw mo na luwagag, maayog yoy! Maguba na! Taa! Gusto mo Richard, ito imuhan eh, kaya magbuot ka. Araw, maguba ng mga motora eh. Araw, nagmaguba ng motora. Oh. Yasa mo na ano? Nga, ato ra kayo na ibangin diri. Nilulugbong mo na. Siya, arti kayo. Tomorrow. Ahas,
Ita pa ni wa tay trabaho ay saging ra di madali-dali na to eh. Katula pa ni luka. What? Kamuto lang tag saging ano eh pare sa ginamos. Pila ni trabaho ah. May laguan na ning usa diri ah. Sus, ita pa ni patay. Hoy! Andara ka diya kay has direk. Matay mata sunod-sunod. Kuya baboy juga mata kay. Andara ka ba kay has direk? Sige, ate, pare, tanaw ko yung betul ka. Wala magkuha kong saging day para natay ika pa. Ang niyon tore kay watay bugas. Ilan. Ayaw, pagkana ko, Richard. Paha, Ganon. ang dugay, uli. Ah, papulan pa to kayo mayroon sa. Oo. Ayaw itong pagamita sa iyong motor. Matay ko ni saging nga. Ah, pa may potlot. Ilan mas buwang pa ang naong ni Richard eh. Antay ko, pari sa ginamos. Pastila nasangit. Be, Oh, sak akaw. di ko pa ikaw sa kaoy. Ano na nasangit na ni? Okay ka, nalit ka pa. Wala, yahin ko na yun. Hoy, pastilan, right sa ginaho. Ah, libre ng paniod to ani. Mating dabong-dabong pa ani. Bilang. Okay, saan namang ipanganak mataan ng pobre na daan. Ang problema matiguang ta pobre. Saan na gina nato? Sa ako mangita jud trabaho mo tay guwang mo eh. Oh, mo gani. Kung gipanganak tang pobre dapat inagtiguang madato na ta. Richard! Oh! Yan na diya ka. Cellphone tani. Putay lang bata, biya duya, ayayag ginabuya. Eh, pa, dali jay saging pa. Kinabuhi na mo kaya Richard eh. Ako dabi ako duyan pa. Si pare, Unsaon man na? si pagali, ulit. Ulit-ulit na naman eh. Ah, pare sa tali ginamos. Bata, asa mo nang manghod? Naku dili pa. Nangungkap. Ay, amot eh. Mami. Sos Mariusep kang bata ka nga nung gatangan ng pagagbuwan. Ako. Isang bata nga, ganihan pa kayo ka nagkaon. Baka nauwa, gutom nga nito kayo ate luto. Sige na saan, kaya gutom yung manghod. Abu apon papay mapay dita ka mo musipit kita po'y pasapod. Ah, di ka mamusipe. Mara ka mukhaan, di ka mamusipe. Pero ay pagsipi ana daro. Bantay masuko kag di mamauha bantay. Oh no. Ay, patay. Kuman. Sa'yo mo nang titigbas nga, upay way lain. Bata ako na lang be. Sintaon ka eh. Sa'yo na kayo, di ka mao. Saan? Naon na pagsipi yung taon oh. Ay, Saan bata? naor din ako. Asayo na ba din na duslak-duslak ko raman din na diayon. Taon oh. Sa'yo na na. A few moments later. Saan mo tayo sige nagtanda mo, edong aga. Pilan game mo ka. Sa amin tao ni Pai, sige raman tagsaging yung tao na ni Pai. Ah, sige saging, karon pag kita nakasaging, sige. Mga apply ba kag trabaho ba? Sige raman Sabot kag trabaho, ah? padakog itlog diris balay. Bada si padakok itlog. Mm. Sa mo trabaho? Pagod. Kanang ay, pa, nakunaw na ng trabaho pa, may yung trabaho ah. Sa mo trabaho? Kuan kanang tag 1 million masig kung pinto pa. 1 million? O pa, tagabuan. Usa mo trabaho? Kanang magunahon ra ka ba? Duta ko na, magunaw na rin niya, 1 million sweldo kada buwan. Oo, magunahon na Ay, ra kag. posible ha pa ng trabaho ay. Ay lagi pa. Magunahon na ra kag kuan ba kanang kinsay mo sildo nimo? Bumagsak din ang buhata. Lagi. Yan. May patong trabaho nung sa una nga 3 million ang buwan. So, buwara mo na eh. 3 million ang buwan. Oo. Eh, usa po ng trabaho ah. Tigpintal ko sa barko. Ay ay. Tigpintal barko. Kasayon ra ba ang trabaho at tao na? Sayo na rin kaayo. Ah. Hindi na sayo na. Ano sa Magpintal sa barko gamit Q-Tex. Oh. 3 million ang buwan. Q-Tex? Oh. Ilam na katuig mahuman tao na. Oh, nagganit ka na sayo nan. Laga na. Pag dungag ito. Sumangil Grabe, niya. eh. Sumangil niya. One eternity later. Ah, kasayon ra ni magdungag og saging. Saging? Sus, pirmi ko magtanaw na sa YouTube. May kay pagkaluto.
dung ako kuande kanang bananakyo mo lami aning kamote jud lami jud ni bananakyo jud isugbar lami jud ni bananakyo ning saging kinalamian murag saging jud saging. Few inches later. Ay, lami sa motor eh. Original pa dyan kay Puwa. Dong! Sama, loto na ng saging diha! Oo pa, hapit na! Kadiyot na dyan ni kayo ba? Lami dyan kayo ni pagkaluto kay sus! Tinanaw dyan ni na sa YouTube pa, practice yun ni nahugtaman. Gabi aman eh, craft. Hoy, ha! So ito na siya, Diyon sa manila magluto ni mo diha! Oh no! Bataa! Matay! Hoy, Diyon sa manila magluto ni giganda pa yan naman! Hindi ka nang, lami kayo ni siya boy! Kaya lami ba eh? Tinanaw na ko ni sa YouTube! Sabi sa saging gagamon yo, pajab niyo panite! Bananak yung gini, lami kayo Bananak nakita yung. na ko ni sa YouTube! Kada badarak yung kaya nganaon di eh! Di lami kayo ni boy! Lami, tilawe! Lami lagi na eh! Tilawe! Ang lami na! Tilawe gani kung lami ba? Lami mga tilawe! Ang lami! Sige, tilawe! Yun! Tilawe! Hmm? Hilaw pa gani, patilawan na! Tilawe gani! Tilaw! Lami! Lami! Wala, tagam! Kitita! Tilawe! Do! Lami kayo! Eh, ang mansa, agi! Lagi. Mansa! Patay kaya! Patay kaya, kinsa man na sa? Kinsa man na imong sa? Ano yung mamagi patilawan? Oh, nga, kinsa man na imong sa? Ay labi niya, bantay kaya! Kinsa lagi na imong sa? Oh, mo na diha, imo kay sa imo na. Mo na diha. Tilawe, tilawe. Tilawan. Tilawan nga naman Tanzania. Ini ni. Ini. So yan, shout out sa saging. I love you saging. Yo, what's up mga barkoy, mga kuyolok na no? Shout out dito mga barkoy. Shout out sa kumis na nga sa Antique, si Jinemy Domingo, si Baby Princess Mia. Kinaunhan gina. So yun, shoutout sa ni Madam Cheska Eli. Hello kung subscribe sa iya mga barkay. Nagpa-member siya sa atong YouTube channel level 3. Uy, 400 plus a month. Uy, dakong tabang na namo, Ma'am Cheska. Salamat kayo. So, ay by the way mga barkay, salamat di sa kanang nag-sponsor. Tulot lang sila kabok para maka-wifi mi dire, para maka-live na ta, maka-shoutout na tagdagan. So shoutout dahil ni Nox di Sewer TV. Kaning nasa server ko subscribe nila mga barkay. Si Ma'am Jam Pusang Gala, salamat ma'am. Og si Odds TV Vlogs. Odds TV bro, Odds TV Vlogs ay nasa screen bro ko subscribe mga barkay. So yun, shoutout ninyo yung talo. Ikaw saan na Chard? Shoutout din ni Asmin is Ladisman. Oh, pinang samante. Ni DJ Roy Akayan, Prince Jen Aisam Abdullah ni Arsinden, shout out Lone Jorda, Raymar Delphin, Pamaribik Bel Labigan, Alexandra Princess Nicole, shout out ni Charmer Kambarijan, shout out. Ano to? Ano po? So yun, Odds TV Zelds dito. Pala ko subscribe mga barkay kay Odds TV Zelds. Salamat ninyong tulubay. Og ni Malditang Hugutira, ma'am, shoutouts. Ay, shoutout ni Agaw GB Samante. Pala ko subscribe mga barkay sa ihan channel kanina. GB Samantino. Sa amo ading editor pod sa thumbnail Daniel Jan Palen. TV. Saya channel pod nga sugod nun tabains pala ko subscribe. Kay Banaay Victorama Juan, shoutout ma'am. Ni Lucy Mejias Camacho, taga Hitafi Ball. Happy Fiesta Fonda sa Hitafi. Og ni Tatsuki Kaimi. Daghan kaayo. Shoutout po sa bagong member na to no. Monkey Kay Vlogs. Wala pa na check kung nabay bago pero money akong nakitaan recently. Monkey Kay Vlogs, shoutout. Shout out. Shoutout po ni Ma'am Sel Rose Marie. Oy, sa akong classmate dahil shoutout ni Kim. Kalimot ko apelido ni Kim. Shoutout nila ni John Kang Maong. Mao to kanang naglantaw daw. Classmate mong guming Kim nya. Iyang igaga marag naglantaw sa video ba? Kopya niya. Marag mao gini. Kim, shoutout. Shoutout sa kong kanang BSICT kan sa City Main Campus. Shoutout niyo guys. Shoutout sa mga programmer na diha. Sana all programmer. So yan, mausa lang to guys. Kadagan na kayo. Hinat nga nalingaw mas video no. Pasensya kayo kay kaning nga video mong god. Medyo kundili nilingaw. Pasensya kayo guys kay on the spot mo gani. Wala skip script. So yun, nako script na gama sa atangi ang kaon mga barkay kanang Malditong Bata Season 2.
Season 2 na to mga barkay. Ato ibalik na to malditong bata. Yun. Og sa wala mo shout out no, sa next vlog na pod kay kanang si Kuya mong kan kay daghan jagi shout out. Tuno ko. Sa daghan di ay napa manggani oh Nicanor Vlog shout out. Unsang tama Junior Villamon shout out. Dindo Pangulo. So yan, maroto mga barkay. Salamat mga barkay. Bye-bye!